Madyong hapon guys, ang mga riyan nagkanang nai saging. Ang katawa mag-isaaran, huwag ka nang guwang na basa ko, di na batubun. Madyong hapon guys, na junjun ga kwansi dya. Sugba tagalunggong na ko guys. Sugba na pas dyan isda. Isang kuwan na kuwan guys, isda. Isang isda guys. Oh, hindi mo na nagitimplahan? Oh. Ha? Itimplahan na ni mo? Mana? Yun lang. Ikalat mo ang uling kay rumubaga. Dahil sa ako sang gipa kung ganyan rumabot sa ibabaw ni gabaw. Usan ako kalaton. Kay sayang. Ha? Sabas mama, kaya nagka-video-call. Nagtinil ko kay, chinilas kay basa man. Bugno man suoton. Ano saan nas galon pa, nagbuhay na pa siya isda pa? Nan pa isda na? Isda mo na ko. Nanam de pa isda. Hindi kong dinay siya magbuhay isda. Hinatag ko na siya yung amigo. Ah, Tumbakol na ko. No, to dito boy. nisiga na. Adyo lagi pa ipaji, pasag dira siya nga Biki at siring maganggang. kung bagong gibutang wala pa man mo kuhan. Saba ang mama dito eh, busy na ka istorya. Misukin siya ka istorya. Busy og panawag. Wala lagi ka mabiyahe pa. Kapalit na mag-isda. Ano yan, umana po. Di kinatuhog to na itong lakas kay parang umana na ito. Palit ng isda. Nagkuhan pog panahon guys. Siglaot pa naman. Na guys, ang panahon guys. Uwan. Italigsik. Ano na nga ang driver, gila ay daning uli. Nagsugba na lamang siya isda. Pagtimo ma. Okay, magalas 4 na. Nagsugbag isda. Napamakay ko na pancake. Ay kaming koy, hapop, mang kaming koy. Tugnaw ming koy. Lagi dari, nagdakay rin nagibugno, dari ko nagigda-igda. Dari sang daghan nagdakay ring. Nakaligo pa ko sa tanam na. Nakaligo-ligo ko sa jota. Pasaway nang injuhang iring. Nagibugno man sila, gigukod man sila dagtong naisa. Nga orange. Layat sila paglayat dito sa tanong niya buod. Buwang ang mga iring. Gikan man sila sa tup. Gikan dito diha nagukod. Ganing lukso dari. Gabi ko anan sanad na ko gabi Basta na kong ipambukbok na ko ang kuan pagtahan. Sige lang magbugno. Balbalon lukso sa dito. Pagkawan ko sinigyan ako, makabukas na ako mo ng kanon. Pag lukso yun ko dito sa tindahan, largo na istat. Halos na lang kadadlaw magsig pang gibugno. Ipuron siya. Naluta sa may karejit ni mamas amo ang lingaw guys kay way kuryente. Gawas na mo boy. Napang internet. Gara ni kay ang uban wa pa man namayad. Di may na lang day gamay uswag. Nagpataas og kuan. Dahil May nun. Nalasgiyan guys, sagikan siya sa likod na malitong kan barbecue. Magtimo, di man mo ka gininunan. Nantay ninunan dito. Mama yung barbecue. Luto pa. Si mama o internet. Tag. Li cellphone, di ma-break internet. Nato yung battery. Maka-YouTube ko. Dia? Di unsa nimo pag YouTube? Nawa? Ah, Paano pag YouTube mo may kurente? Usog man kaya kung dito bisag aso dalon mag-YouTube mag-straight. Di ba nila ko kung dito reggae? Mo dito. insay dito. Kasi pag TV pa nagsakay, mawala na. Minghoy man, nangawat pas o. Naminghoy pa, nangawat pas o. Kapoy, guto pa.
Uy, Nay kamuti dito. kadaghan ang makaon sa lawing sa hinuon. Bye. Para ba kagigutom? Katong Samsung ba pa kay mamili og SIM pa dili siya mubasa og dito. Di bitaw mubasa ang mga bagong cellphone ra mo mubasa. Ang akong dito kay uwan ako magamit. Basta ka man tingali. Yan kay na nagtubig mo mong lawas. Gawas ra wa man ko basa tanaw gud akong color. Mag-ilis ka dito. Ano na to? Nindot tag cellphone gi. Pindot pero makaran-karan na jud sa Samsung J2. Wala din. Kusog ga TikTok pa oh. Akong dito. Kusog kay dito lagi. Ako bisag sa dalon. Lupig ang globos. Ang kapapa ni mo na. Dili SIM na ko ni. Ato na bang cellphone? Ang cellphone sa papa. Pero ang SIM na ko. Nagsuri-suri pa man kate o pa man ka nagilis. Ang gani. Basta kang sigsing mo. Mabasa na mo. Trapo na sa pintal. Mabasa na. Diya, buta ka sa kwan. Ato. Gikuwangan pa kasi mo ang eskwela maghapon o pa man ka nagilis. Umalit ako sa media sa walang ka ng walang sapatos ba? Kanang taas. Abot Di, mong tuhod. photo ba diha? Naman ko taas na ako, media. Gakat ko mo. Dito sa Mindanao, si kung media taas, ay tugnaw. Dili, tugnaw. Hindi ko maghamul sa tahay. Sa taas matug tugnaw. Ako dito sa taas, tugnaw kayo dito sa taas. Ako saan na itong bayran? Ay, dyan lagi ko suguha kay kumpang ko. Sakit ang tuhod. Para ganina sa nabunutan sa kanang kuan ba sa 1 for 1 1 for 1. Nagalanang kamo tayo. Ano ko mainan. Ako nauna pa magana kay nabinlo ko dito sa isda. Matay kurog kong tuhod lagi. Ako kung isan di ka kung tiyan sa lababo, abasa sa kung kasi nakainis ko sa Platay na. Nga na, basta pasmado magkurog. Oo, di ko pas mo dyan kayo. Kurog ko. Ato na tong tabuan tong saging. Tubon na din sa amin. Asa mga sundang oy. Mo ni masugo di maminaw. Asa ko nung sundang, asa di butang. Ansa nga sundang? Ilalong sa? Ilalong ko nung basan. Ansa gani nga sundang? Dako? Ano ba yung sunda nga? Iyo. Dagan may klase ditong sundang, nay taas og simod, nay lapad, nay lingin. Sa man to? Pangutan asa ninyo Dako. si Butsoy. Hanja, wa pa man ka nang nangid dito sa Tagiza, magdaan na lang kag sundang, wa pa ka manangid. Yan ang may gipaputol to niya ng langaw. Darahay na. Tara. Amon na tong tabon tong saging nga mong sinaaran guys nga sa kabulig. Next year ba makulong? Di mo pa nang kujogos mama nga gisakitan na sa tuhod. Ayaw ko kuyuga ko boy. Kurkurong ng gali ko. Medyo nga pun guys, ang mga riyan nagkanang nai saging. Ang katawa mag-isaaran o kanang guwang na basi sa kuy di na ba tubon. Ah, tubon ako ng saging. Pila ko na oy. Ah, kami bahala, di piso ra ni. Narang guys, ang tundan guys. Biguwang na ba? Guwang naman siguro ni no, guwang na no. Ha? Guwang na. Ito rin yung pagsalap eh. Tabi-tabi kayo, ikan niya kami. Put da sa agyang punuan. Ayaw. Dagarabag dawin. Tabi niya. Hala, nangawat. Guwang na din siya. Uy, ipaiha pa na uy. Pila. Kaman sarap ang ikan. Tubon manggod una, sa kwa og bunga. Ayaw, nagtubok mo. Ay na lang napot da pa kay mamunga pa na. Mga pa rin eh. Taka lamang ka. Kasi hindi mo bunga pa. Bunga din kami ni, hindi mo bunga ko.
Kamaw manday ka manuba. Ipaihap na napagpila. Mura pug kamay tag-ija ha. Mura mo nakatagyan sa gingan ha. Ito ba ha? Narabi mga kamote, mga adyo ko ganas. Ano mo tol? Mura makag nakatag-ijag sa gingan. Naidaghang ganas dari guys eh. Karon dai, di ka mo. Mga adyo ko dani ugma kaya ngat salon. Payap na na. Wala kay mong giapil ag gaming punuan. Ano mo? Pero nagtutugod. Hindi ko nagari-hari ka diyan pamutod. Pero nagsapo. Saman. Ipayhap na nga mo nang ilayas din mo bayran. Ingat sige nga. Na mas mama dito nakatingin. Ate pa lang ning juta, naning gigarden. Ano may isa la, gulang na goodbye. Uy, asa man na nimo dadin nga pa nagihap. Uy. Mura man nang iuli nga wa paihap pa. Ayaw! Nindot ni Bitayon na yun. Yapa, pila ka mo. Bitayon siya. Ipa, Ha? ipagpila. Libog mo kay ipon. Sus, libog. Ikihap eh. Ikaw ra. Gulang na gido. Ay, kapila ang igong. Libog mo kay ipon ma. Ang ipon ha. Ana ka magsugod sa pinakaunang sipi. Lagi. Isa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Wala. Ha? Puso? Wa na puso. Ano kalibugat eh. Ang balik-balik ko na kong iyap. Dari ka sugod ka daring isa Ikaw eh, kaang. ikaw eh. Ikaw. Nagajabag-jabag naman na si Joey. Ayun, tagija pa ipa. Bay, bila bita ni Bayoy? Now, ibalik na sa punuan. Huwag di mo si tarong pala bayad. Ako bitang ipon, malibog mong kuwara ka mag-una diri ha. Oh, nawa akong balihon. Tabang pod kay di mo taano dan eh. Harita mag-una sa kasipe. Ah. Happy tag hinog di bayo ni hilo. Na. Pati sa. Ah, 2, 3, 4, 5. Eh, isa, 2, 3, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 nun sa kasipi dire. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 12 og 9. 21. Pagtarong diha gani dagang lamok. Huwag si mama na. Kung na si mama ginuwat. 30, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 40, 41, 42. 22. 52 kuno ma. 52. 52 piraso.
Pabuok, 52 ka buok. Ay 52 ka dawin. Mudya tagpila ang isa ka dawin. Balog. Huwag tayo doon sa no. Ug tagdos di 100 na. Ang isa ka dawin simpre 50 man di og tag piso 50 og tagdos 100. Tag 3. Og tag 3 150. Kuan guys, saging guys nagibitay na.